Gibati og kabalaka ang pamilyang Duterte labot sa kapasidad sa International Criminal Court o ICC sa paggarantiya sa seguridad ug kaluwasan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sulod sa pasilidad. Human nakadawat sila og impormasyon nga nakit-ang walay panimuot sa salog sulod sa iyang kwarto si FPRRD. Ang tubag sa ICC kalabot niini atong sayron sa live report ni Argel Relator. Argel. Sara gibarugan sa ICC nga ilahagay ginasiguro ang kahimtang sa panglawas sa ilang mga detainee lakipikan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang ang legal counsel ni FPRRD gipahibalo ang ICC nga wala matud pay pagbabag ang gobyerno sa Pilipinas labot sa hangyo ni FPRRD alang sa interim release. Butang nga midepensa ang Malacañang pinaagi ni Yusek Claire Castro. Sa gipagula nga pahayag ni Vice President Sara Duterte niadtong Sabado, labot sa humanitarian concerns sa padayong pagdetene sa iyang amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa nadawat sa pamilya nga impormasyon gikan sa ilang sources sa ospital, gibutyag niini nga si FPRRD kinahanglang ipaubos sa mga laboratory test human napalgang walay panimuot sa salog sa iyang kwarto. Wala daw gipahibalo sa pamilya ang giingong aksidente ug walay gihatag nga katin-awan kanila. Kining makapaalarma nga mga hitabo, nagdala matud pa og grabeng kabalaka labot sa kapasidad sa ICC sa paggarantiya sa seguridad ug kaluwasan ni FPRRD. Ang parayong pagkapriso matud pa kang FPRRD ubos sa maong makahasol, dili makatawhanon. Dugang pa nga kung ang ICC magpabilin nga matinud-anon sa iyang mandato, isip korte sa hustisya, dili kini magpakabuta sa kahimtang sa panglawas ni FPRRD. Ang paghikaw sa usa ka tigulang nga lalaki, gikidnap, gihikawan sa iyang mga katungod ubos sa balaod sa Pilipinas o gipailalom sa surveillance nga gipaluyuhan sa giingong welfare checks. Sa batakang dignidad ug tukma nga pag-atiman kay dili hustisya, kini usamatud pa ka cruelty. Sa mensahe nga gipadala ngadto sa GMA Integrated News, mibalibad ang spokesperson sa ICC nga muhatag og komento sa sitwasyon sa ilang detainee agig pagrespeto sa right to privacy. Nagasunod matud pa sila sa patakaran sa Rome Statute ug international standards kalabot sa consular access sa usa ka detained person nga istriktong ginapahigayon o galing mosugot o dili hangyo sa mismong detainee. Ginatutukan daw sa ICC ang physical o psychological well-being sa tanang detainees. Sumala sab sa DFA, professional, non-intrusive o respectful ang nahimong pagbisita kang FPRRD sa career consular officials sa embahada sa Netherlands. Sa pinakaulahing dokumento nga gisumite sa defense team ni FPRRD ngadto sa ICC, gipahibalo sa lead counsel nga si Nicholas Kaufman ang ICC nga andam nga dawaton sa gobyerno sa Pilipinas ang desisyon nga magtugot sa temporaryong kagawasan ni FPRRD samtang nagadagan ang kasong crimes against humanity. Nahimong basihan ni Kaufman ang pahayag ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga andam ang Administrasyong Marcos nga mutuman sa desisyon sa ICC labot sa hangyo nga interim release. Apan midepensa si Castro o gipasabot nga samtang ang gobyerno sa Pilipinas walay labot sa trial ni FPRRD sa ICC ug ang hangyo nga interim release, mo respeto kini sa desisyon sa International Tribunal. Una na gibutyag ni VP Sara nga adunay usa ka nasod nga andam modawat kang FPRRD alang sa iyang interim release. Sara na itong weekend lang, doon ay mga impormasyon nga nigulang ang granted na matud pa ang hangyo nga interim release ni FPRRD. Apan hangtod sa karon wala pa kini impormasyon o kumpirmasyon no, o sa karon ginahulat pasab ang desisyon gayod sa ICC labot sa maong hangyo. Sara. Okay, daghang salamat, Argel Relator.